Hi, Nico. Hello. Si Sir. Hello, Sir. This is my husband. My husband. Yeah. Hello. Nicole, tita. Hello, hi. Okay. There's a picture of Ruby. Yes. So, Good. ay, How are you? mas ano, good. Mas ako na, magmas kita. Sige. Okay, good. Si Bibi na. Basta mo. Ay, hello. Nak. Gihag-gihag siya ni Cristel. Nihag ni mo, nak. Right, ito. Na. Nak, hag ng tita ko na, hoy. Naghahag down sila. Nagalit ka. Hello. Morning, guys. Nami pa doong mi karon og briefing. So that's Jijen, guys, siksikado dia. So makakita na siya sa wheel shark. Na si Cristel po giganahan siya makakita ni Sis Norlina. Natapog ang bana. Tapos Nicole to ah. Hi Nicole. Baklay na mi guys. Kay paduong na kuno sila. Guys, na nami dari briefing guys. Naghuwat mi na dis kasada dapit wa pa himad tudad to. Kay di man pwede nga mo kuha mi daan og ticket kinahanglan man jud nga naana sila. So kato nga mong gimit gabi guys. Ano man din sila? Gusto, ha? Christmas? Asa naman to si Smilestone? Yay! Yay, good morning, Smilestone. Good morning, I love you. Dadara ako anak ko. Ay, so long, gwapo pala na anak na. Hi, vlog. Hi, vlog. Hello, vlog. Gwapo mo ni anak na si Miles. Kuya. Liwat na So guys, samahan. hindi ka magkamit gabi eh. Liwat samahan niya lang umiikot. Ikaw, kita ko picture sa mong bana. Parang may message ka na karong buntag. Ha? Aw, ang gibalikan siya kay asa naman siya kay. Kasungkod lagi. Pag ni kabutan Ginoo ko. Sira ay. Ay, na, tanawa. Balik ka sa... Yalo. Oh? Oh, gusto mo ano na hi, good morning. Kapalit si Imran, daghan na gani. Oh, nagbalik ay mamalik mo. Then, nakapalit na siya. Dili man mi atong kuan ko 2019. Ah, 2019 na. nakabalik na jud ka diri. Ako wala. Ako mga anak. Sila lang mga bata. Mapugmangkon. Nindot kay mo tan-awron kay naalinaw ka jud sa huway bawod bitaw. Uwan gabi eh. Ah, grabe ko sugod uwan dito gabi. Lagi. Kula. Kamay na sa mga gabi eh. Di pod. Adi ko di ay. Pwede na sila muripan. Lagi okay ra gid. Pwede ang tanghanan. Ganun. Kaya din na. Kita na pag hindi mamadyo. Kisa may nakailastanan kay Rumoy si Milista. Palingkura na si Ma'am Diretso dito. Kisa yung mga ibang lista sa mga tanan. Magbisaya kayo mura Amerikano. Ay mo siya kanang Amerikano. Yawa Amerikano na Sila guys. Applying sunblock lotion or any kinds of skin protection is not allowed, for these products contain chemicals that can harm the whale sharks. But if you apply it already, you can rinse it off at the shower area downstairs. So violation of the rules are punishable, is either by fine of 1,500 pesos or imprisonment of 4 up to 6 months. We have their sea wardens monitoring the whole operation. Always remember, do not touch the whale sharks. That's it. Thank you so much for listening. You can now proceed at the waiting area downstairs and wait for your priority number to be called. Thank you. So number 18 ang ilang 18. Palingkura sa...
First time. Ay, pwede ni mo uban ka day? Iuban ni siya dito. Oh. Di kay okay ra man ni boss. Uy, pa Ha? Amo 18. Hindi ka maligo. Bi akin na yan ay muban ka, dive ka? Di sila ra. Pero dili mo mag-rent og kamera para sa ilalom? Uy, tagpila na. 550. 20. Putan ako ng snorkelina. Putan ako ng snorkelina. Ako pa na. Kuha na na. Sila na yung video sa butanding sa ilawom ba? area before going. And in taking pictures underwater, mobile phones are not applicable. But if you have nakuha your na. own underwater cameras with you may give it to the boatman and we will be the one to take in charge. Hindi mo picture sa... Ha? But whatever happens to Kisa man eh. Kisa may mo guide. Kisa may mo. Oh, sila na yung bahala mag-picture nila. I-transfer lang ako po. Namuban man ko. Pamupan ka? 2,500. Huwag ganun ko pa life jacket na ko. Ay, mag-picture sila. Kaya naghulak sila. Okay, kamo dahil. Alalay sa speakers na. Please, paalalay sabi. Okay. Ahang... Okay, sir, pero hindi number ninyo. 18. Ito, naras ko dyan. 18. Dire na, Dia puno sa demo, ma'am. Dala ako kay ma'am. 18 ma'am. Lakaw sa kayo naman ito day ka. Dato mo sa kay ma'am. Diya ma'am. Ah, yes. Uy, paliw ko ng pa-picture nila. Kasi number ano nila? Asa 18, dira. Kamera na hani mo niya sa amin, te. Asa ra magkamera dong? Pero akong hatag niyo mo kamera. Ikaw may picture sa ilaw. Ma'am, una mo, ma'am. Na CD. Mulangoy ka, imo cellphone. Di man ko mulangoy. Ah, sige. Adi na lang mo gumagamit. Oo. Di man ka mulangoy, babaw naman ka. Kaya hindi man ko mulangoy. Ay, balot. Asa na sila nila? Hala, asa ra magkamera lali mo. Uy, si Ma. Ay, si sis ma'am. Yes, si sis ma'am. Last ka. Si ma'am, ulay na si ma'am. Magtikag-tikag magura tubangan. O, sige. Ay, palihugog ka ng sa kuan sa kami. Sir, kayo muna, sir. Okay. Muna. Sila muna, ma'am. Okay. Ano, pauhay ko tapad ta. Oh. Kanang duha ka vlog. Kanang tulo. Ay, duha ka vlogger na. Vlogger po. Lingkod pa ka, ma'am. Dire nga. Adjuha lang yung picture kay rong ma... Aw, basta ako yung picture. Inag, musakay na sila, pa-picture silang tanan ba? Dalyon. Dalyon. Kaso lang, English naman na. Ay, depende mo. I-vlog mo. Oh, vlog man. Welcome to the YouTube channel. So, nag-ready ra guys kay... Mukuyog. Okay ra, wapas ma'am ka. Dito kage. Dito lang kage. Dito nga. Dito ka. Dito nga. Wala tayo. Pwede na magutang, ani? Sige na. Adiyan na ka, ma'am. Ruben, dili ka di. Ayaw halang yung picture ha kay... Okay. Okay ra si ma'am di ha? Pero ko na. No, ay, yung mask dito. Harap kayo dito lahat. Oy, harap daw. Look back. Look back. Hello. Look back. Open. Alright. Yes. Alright. Nanami dari guys. Kaya aron I can meet big whale shark. Yeah. Super big. lagi, may problema na. Oh, tagaan mo pamahaw. Tagali yung pamahaw.
Boy, ang ilahang kuan diri tagaan mo mahang mo. Basta aduha na nin diri picture kay ang nasa lay ma kuan sa gawas. Wala mo lang ma'am. Adi po. May tagabuhol sila. Hala na baka Willy Shark. Oh, di na di. Ay, doon na di. Oh, doon ra kayo. Diha ka. Oh. Kaso lang basig mo siya agit bugna nagutan ding diri. Diha mo ba? Nagutan ding doon. Dura kay ma'am. So guys, na si Dora na kuno butanding mo. Jen, imong cellphone Jen ha, basig mahulog na Jen. Oh, yan it's the big oh. Wala na. Another one oh. Another one. Ang kamera. Yay! Dako Ay, pari yung pagkamera na kayo. Pwede na ma'am, pwede na muna. Oh, sige na, laog na para makapicture mo kay nanin doon. Di itangtang na idang kuan. Ay, you watch. Kana you watch. Imong watch awa naguba na be. Give me a watch. Yung mas isukin. Okay, go. Go. Jen, ikaw Jen. Kapicture ka. Julie, mo ambak magkaka. Ano? Oh, makapicture ka sa butanding. Ako igsoon na, boss. Kanang duha nga vlogger. Ha? Di kay iguro uy, pwede ra mo i-assist raman mo. I know, di sa maka Bisaya. Di sa kasabot. English. You can pick up your life pressure if you know how to swim. So that I can take a good picture. Yeah. You know how to swim that. Wala okay ra si Rodrigo. Ag yung cellphone na ba yung cellphone? Oh, tubig ni Muti. Cellphone ni. Enjoy sa kapisan cellphone ni. Ha? Enjoy ko sa cellphone ni nagna. Kay taga dalag din taga mao. Okay, ready? Yeah? Meron ito mama? Ito mama? Yung mama. Uy, dana pa dong ng wheelchair. Uy, wheelchair ayo, wheelchair. The shark, wheelchair is there. See the shark? See the shark? Hala ning. The shark is very big. Behind you. Uy, dali, Dol, dito Jol, kayo makapapicture ka. Jol, dai, Jin. Adto ba adto? Bibi tanawan ka ba bibi? Indra. Indra, go swim ah. Julie. Na maka si Gigi na ito. You goggles you. Give to Gigi. Why goggles si Gigi? Na goggles yun. Jin, ay goggles, Jin. Jen. Julie, mo aron makakita ka sa ilawom. Uy, si Bibi ha. Aron makakita ka sa ilawom ba? Tagagos. Dada dito Julie di. Julie. Hala, nasangit. Ay tora. Uy, nana. Ito na, Jin. Nika? Tanaw na sa ilawom ba? Tiglom ra, good siya. Tiglom ra. Dede, stay. Unya ra, nagbalik. Dede, bibi.
Ay, hindi sa gibit-sabit eh. Hello, ma'am. Ay, sis. Tangtangan na imong lip. Day, tangtangan na. Aron makuan ka tangtanga. Kanang life jacket ba? Hawid na laman sa kuan, hawid laman mo sa kating. Awesome. Pero kay ba mo kakamulangoy? Ini si awesome. Hawid na laman. Hawid sa kating. Wah, kamu bangga? Ilangoy lagi na si Julie. Oh, Ilangoy lagi. kamot. Ano ning kamot? Julie ba ilangoy lagi na? Asa magi mong cellphone John? Sabit. Mana dyan? Mapawra man good. Hindi ka nag-live miss bitaw. Dali, dali. Tubang dyan. Luaga ka na imuhang kuan diyan. Imong life jacket, luag. Ay, dire na may dool dire pe. Nana. Dul mo. Ay, ihatag na i-goggles to di ah. Isa. Di isa kang goggles to. Go. Iskandar. Ugo. Nana oh. Uy, tanaw do Jun. Ay, kameraman. Dali kam. No. Injara inagdito na kay picture na lang. Nana, dito siya ko. Come together picture. Ko rin siya ang butanding. Kasi mong ba naman? Tuwa dito sa Ito ida ha? lahi man dito mo to ka na yung mga green o sinina oh. Yaw, di man niya duty karon. Okay. Blue dayron. Blue. Pwede naman i-messenger? You don't get this kind of experience if you don't come here. Swimming with the Dali, sabi ko. Thank you, Sir Jo. Let's call you Kuya or Kuya. Kuya Jo. An ate Oh na. yes, very much. Thank you. Very much. Si Kuya na. You don't get this kind of experience in Singapore. We don't have this. You don't have. You're amazing. Yeah. Yeah. Sir. Pwede ba transfer lang? Asa na siya transferan? Yeah. Yes. Yes, my doctor. Ani mo? Di bang mga picture nga? Dala. Yay! Can you want to see the wheelchair? Kasi nagpailawom siya ba? Ilahang ipa. This is small, huh? Just a big one. Yes, a big one. Big, sir, not so big. Kisa ka lang. Okay, nag-enjoy mo? Okay. Wala, 30 minutes na. Relax, miss. Kasi we already are going. Okay. Si Ate Nolina. Okay. Wa siya mo swim. Okay. Yeah, later we swim again. Wa siya mo swim. Now. So na-enjoy ka po sa nagtanaw sa mga wheelchair kadagdag. Pero gamay ra ang ning gawas karon guys. Di parehas di abi nga patibigana. Oo. Gamay ra yung gawas karon. Pero mga unja pa siguro mga alas 10 may siguro kay kanila sila ni mga alas 10 man to. Magtiwas mo siya rin dito sa hotel. Di ba kay beach front man to? Magtiwas mo swimming dito. Nakakapa na ano niliwat na mo. Dara. Guys. Hello. Ay, lumiyaman na siya. Oy, hello. Ay, banta dito Singapore, banta. Uban ko na siya sa Singapore. Singapore din.
Iuban ko na si ate ni Ate Lorlina ag mutanding. You come to Singapore, you become fried. Private shark. Dali, man ka kay. Kung di mo kita sa vlog. So, salamat guys sa inyong pag-assist. Makapamahaw na mo karon. Eh, makapag-Jollibee na mo. Hi! Yes, thank you! Ay! Maraming gulay sa bahay. Punta kayo. Sigurado na din si Milo Terube. Oh, sigurado na. Sigurado na si Milo makapamahaw. Basta na ay saging. Oh, saging or ginamos. Saging with ginamos. Oh, hi! Hi! Hello! Hi, guys! So, nag-enjoy kayo, nag-enjoy. So, balik kami guys. Oy, baliktaran ang imong sakadyan. Sama nang ako'y malas. Ate, balik pa. Ate, tuyo ka ma'am. Sige. Okay. Nagisi ang isang solwal, nagisi. Luya ni sir. Diya tayo itagadalas mga medal nila. Guys, kanang anak ni Ate Merlin, no? Napasa may kwan guys. Anak? Jin, pareho dyan mong ilong Jin. Ay, sulmig na. Ang pareho yung ilong. Ang ilong naman as bainak. Ang dalot skilahan. English eh. Ayan. So, mga joker sila guys. Joker ka sila. Okay, we go to monkey. Maagihandra. Pwede rin mo makadit ito kayo. Mag-ian naman ninyo. Magihandra. Ha? Uy, wa. Away bayad. Uy, bayad. Hindi mo. Wala silang wheel shark guys. Wheel shark. Ora nito ay nakuha. Ma'am, sabi mo. Mau buruk na meet na kanang kuan kanang sanay kanang kumo ng naong ba. Uy, puro jud kanang familiar jud na mo katawa. Kumo familiar jud kayo sa mong maragdo kadto sa mong kuan ba dugo. Sige, sige mo to bugol. Lagi. Ya sige bugare dire. Sige paglaas. Go pa kay mong anak. Asa liwat? Bau. Ang punta ka dito. Di ko kay di masamuang ko nga wapa ko kay mga. Kunyara. Kami ramang gani manangilin. Mo ba? So nawahimi guys kay nag-CR pa si Ate Norlina. Ate na lang ko nimo eh kay. Ay, ate man dyan. Ako na mo jud ang akong suuna tong ate. Babete. Ang binungari ka ng babay kay suguban patatin. Suguban patatin. Ang ninjag babay tayo. Suntokon ka na. Sila, bye-bye. Kuya, bye-bye. Ate ning kiti kuya. Ay, okay naman good no. Ay, dili na, kuya. Kuya. Braso naman, braso naman. Kuya, Jo, bye-bye. Okay, okay, thank you. Thank you, sir. Nga naman ba na? Salamat sa Idi. Edi po. Adik kami Yaga dito. Idi. I don't know. I'm not. Uy, Christine. Bye-bye. Pare si Christine. Bye-bye, Indra. Bye-bye si Christine. Indra. Bye-bye. Guys, Indra. Binadyo na din mo pala. Binadyo ni Jaja. Magkuha namin. Magkumari na mi. Mari na sila. Kumaring ate. Pwede ka mo. Bye-bye. Bye! Amping! Amping! Thank you so much! Jen. Dad.
Bye-bye. Ano silang bagong pamilya? My new family. Bye. Amping. Kapit pa mo sa unggoy, di na? Okay. Thank you so much, Kuya Jo. Ha? Okay. Okay, bye-bye. Amping. Amping. Bye. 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 Dito na. Bye. Dua.